Hello mga kaigsunan, usa ka malipay nga takna sa pagtunaw sa alang kanatong tanan. Welcome sa lesson study nga atong pagaymuon. Nining mataw nga takna sa kagabihan sa Monday, and today is February 1, 2021. Og nga bot nato dayigo na Ginoo tungod kay murag kanus ala nagsugod ang tuig 2021, and we are now already on the second month of the year, no? Can you imagine mga kaigsunan nga ginasustain gyud sa Ginoo ang atong kinabuhi? Ginapakita niya sa daghan nga mga pamaagi ang iyang gugma, ang iyang kaluoy, o bisan pa ang iyang paghiya kanato bisan sa mga dagko ug gagmay nga mga decisions nga atong ginahimo. Truly, God is there, no, ready to guide and instruct His people. So karon nga gabi sa dili pa nato sugdan ang atong pagtuon karon, ako kamuhangyoon alang sa usa ka pagampo. Dalaygon ka o mahimayawon namo nga Dios, nini nga takna sa kagabion nagadangop kami kanimo. Una sa tanan nagahangyo nga ikaw magapasaylo kanamo sa tanan namong mga sala, ug palihog o Dios ubani kami sa pagtuon nga among pagahimuon karon. Pasaylo kami sa among mga sala sa ngalan ni Jesus. Amen. So ang uluhan sa atong leksyon karon nga gabi sa Monday is the late great city of Babylon, ang dako nga bantugang syudad sa Babylonia. O nga kung magisgot ang Babylonia mga kaigsunan, usa ni siya ka ancient city, yet ang iyang spiritual implications na ini dili lamang kaniadto sa panahon sa mga Israel kanon, bisan pa hangtod karon nagapadayon. Of course, no, wala na ni naga-exist nga syudad mga kaigsuonan, pero makita nato nga dunay mga mensahe sa Ginoo sa paglaom, mensahe sa kadaugan nga iyang gipakita kaniadto, and the same nga paglaom o kadaugan ang iyang ginasaad nga ni kanato tungod kay nasayod kita nga sa katapusan nga mga panahon, God's church, His people will be confronted with the issues that will be hurled against His people gikan ining espirituhanon nga Babylon. And tingali sa later part sa ato nga lesson karon nga quarter ato na mahinaynayan og tuon mga kaigsuonan. Pero historically nasayod kita ang Babylon kaniadto dili man siya ingunana gyud ka gamhanan, no, in the very beginning. Nahimo na lang ni siya nga gamhanan tungod kay dunay usa ka Chaldean ni atong 626 BC sumala sa atong lesson karon nga ang iyang pangalan si Nabopolassar. Iyang gi-restore ang Babylon, o niya eventually wala nag-expect bisan pa man gani ang makatawhan dito sa Juda ug ang mga katawhan diha sa maong region nga kini nga nasod sa Babylon mahimong superpower. Tingali doon ay pipila ka mga threat nga ilang nadungog, pero ila lang nang gina-shrug off, no? Gina-ignore nila basta gani threat gikan sa Babylon tungod kay unsa man ang Babylon kaniadto. But then eventually daw sa wala lang nila gina-expect ni kalit kini og kadako. Well, doon ay pipila ka mga dates dinhi o doon ay pipila ka mga historical events nga nahitabo. I-check na lang nato balik ang atong lesson o ang uban nga mga documents. But then to make the long story short, nasayod kita nga ang Babylon na himong usa ka superpower nga nasod. Wala lang niya gilupig ang uban nga mga nasod diha sa iyang immediate nga vicinity, kundi bisan pa sa katawan sa Ginoo. And doon na siya dako nga damage nga nahatag sa katawan sa Ginoo mga kaigsunan. Well, nasayod po ta in the first place, gitugot sa Ginoo nga malupig, no, o mapildi ang makatawan sa Ginoo tungod po sa ilang pagtalikod gikan sa Dios, and His way of chastising and arresting the attention of His people is gitugyan sila sa kamot sa ilang mga kaaway. But then ang nakaapan lang yun tungod kay kining Babylon mga kaigsunan, grabe nga damage, grabe nga oppression ang iyang gipahamtang sa katawan sa Israel. But then samtang naa sila dito, prophet after prophets, di ba, sa tanato sila ni Daniel, bisan pa magani sila ni Haggai o kung uban pang mga contemporary nga mga prophets, naghatag daan o pasalig that surely God's people will be delivered. O nga nasayod kita nga nagsugod na mga kaigsunan sa diha nga gipeldi sa Medo Persia ang Babylon. Mauto ang sinugdanan, and eventually ang Medo Persia napildi na po sa Greece, and niabot nga ni atong tuig 198 AD. Bisan pa man gani ang usa ka Roman by the name of Septimus Severus, iya na lang nahikaplagan nga ang Babylonia usa ka dako nga syudad kaniadto, usa sa mga syudad nga gikahadlukan, usa sa mga syudad nga sa diin ma-impress gayud ang mga tawo sa pagtan-aw kung unsa ka dato, unya unsa ka well guarded kini nga city, karon usa na ka deserted place. As of this moment sa moderno nga panahon mga kaigsunan, sumala pa sa pagtuon, doon na lang pipila ka mga Iraqi settlers, no, nga nagapuyo didto, pero wala na gyud sila'y plano o intention nga ila pang i-rebuild ang mao nga city. So ingon ana karon ang kahimtang sa Babylon nga kaniadto ginakakuyawan sa mga katawhan. Likewise mga kaigsunan, ang pasalig diri sa Ginoo mao nga number 1, dunay pipila ka mga nasod nga
magahatag og kahadlok nato. Tingali dili lang nasod pipila ka mga tawo, pipila ba ka sistema, pipila ba ka mga gahom nga nakita nato murag imposible kini buntugon sa human perspective, no? Murag dili ta makalingkawas sa gapos o sa pagpanglupig niini nga mga sistema o gahom. Yet God has His unique way of delivering His people. In the case of Babylonian oppression, no, nga gibati sa mga katawo sa Israel kaniadto, gigamit sa Ginoo ang uban nga mga tawo sama sa Medo Persia, and eventually of course ang Greece, no, nga maoy naghatag pod og pagpildi, and bisan pa man gani ang mga Roman leaders, no, ang Roman Empire. Pero makita usab nato din mga kahigsunan nga sumala sa balay nga kasulatan, dili lang mga human agents ang gigamit sa Ginoo para nga i-liberate ang iyang makatawan, bisan pa man gani ang nature, no, ang yuta, ang bulan, ang mga bituon, ang basta bisan unsa na lang ang mabutang para lang gyud nga mapakita sa Ginoo nga ingon ana siya kagamahanan. Very unlikely nga mga source of relief and deliverance mabati sa iyang makatawhan. So likewise mga kaigsunan, sa katapusan nga mga panahon, kita atubang o panahon nga malisod. Mag-atubang kita sa panahon nga daw malisang gani ang uban karon tungod sa ilang grabing kakuyaw. Murag na nga nagkabukiran, no? Inumduman nato dili nato ma-shield ang atong kaugalingon sa atong kaugalingon nga mga paningkamot. Truly, wherever we are, as long as we remain loyal and faithful to the Lord, deliverance will surely come for His people. O nga nasayo ta mga kaigsunan nga dili lang physical deliverance ang ultimate nga gift o reward sa Ginoo alang sa iyang makatawan, kundi ang langit nun nga gingharian, kaluwasan, eternal life. Mao na ang usa ka butang nga dapat nato i-aspire ug nga kana lamang mahimo, dili pinaagi sa atong kusog, dili pinaagi sa atong gahom, kundi pinaagi sa Ginoo, pinaagi sa balang nga espiritu. So ako nagalao mga kaigsunan nga kini pipila ka mga historical events nga nahitabo kaniadto, how God's people is being oppressed, how God's people are being delivered eventually. Ato pud ning i-feel, no, sa atong panahon karon nga after all, God is really the God of yesterday, today, and even sa walay katapusan nga mga panahon. So dili siya ingon ana ka dunay gipalabi kaniadto og karon. Fair ang iyang treatment sa iyang mga katawan. Ang ato alamang is we should learn the lessons nga nahitabo kaniadto o nga ato atubangon ang very uncertain nato nga kaugmaon with God's power, no, confidence from Him, tungod kay nasayod siya nga iya maginakuptan ang panahon. Siya ay magabuot sa pagtaas o bisan pa sa pagkahugno sa mga pangulo o sa mga gingharian. So Ginoo magapanalangin ning nga pagtuon kini akong buong pagampo.